sa tanan. Ang pulong seguridad, usa ka pulong alang sa atong panahon karon nga importante kaayo. Importante kay kini magahatag kanato gayud og usa ka kinabuhi nga adunay klarong kaayuhan sa umaabot. Maniguro kita sa atong kaugalingon kay wala kita mahibalo sa unsa ang moabot sa sunod adlaw. Seguridad. Kini kanunay ang tawhanon nga konsepto sa pagtan-aw sa umaabot o pagtan-aw sa kinabuhi. Sa atong pagpaningkamot nga naatay security in life, mao nga diha magliyok ang atong kinabuhi sa tanan nga makahatag kanatong kasiguraduhan, kwarta, bahandi, popularidad o gahom. Gani kini nahimong requirement na sa pagtan-aw sa success sa kinabuhi. Kung ikaw wa ka kahuman sa imong pagtuon, walay kasiguraduhan ang imong kinabuhi. Kung ikaw dakog posisyon sa imong trabaho, ayos ka sa imong kinabuhi. Kung ikaw gamhanan diha sa imong kinabuhi, nga daghan ang mga tao nga imong magamit para sa imong kaugalingon, o pwede kang makadikta sa uban alang sa imo lamang kaayuhan, ayos ka sa imong kinabuhi. Mga kaigsuunan, kini ba ang atong sukaranan sa pagtan-aw sa kinabuhi? Nindot nga ato kanang pamalandungan tungod kay ang kadaghanan nato dinhi naa sa naningkamot sa atong bukasyon. Bukasyon sa pagkapari, bukasyon sa pagkaminyo, bukasyon sa pagkamadre o pagkaulay. Ug kini kanunay naghatag gayud kanato o usa ka kahingawa tungod kay ang bukasyon gingon man nato nga tawag na sa Dios, dili na ato, no? Dili ato. Apa naatay himuon nga discernment, paghimog decision, pag-take sa risk sa maong bukasyon aron atong mapuy-an ang kabubuton sa Dios. Mao nga nindot ang atong salmo responsoryo nga atong giingon, gibuhat kita sa Ginoo, iya gayud kita. Kana nga maong sukaranan mga igsoon sa bukasyon, maunta ang pundasyon sa paghimo natong desisyon nga tungod kay gihimo ta sa Ginoo, iya gayud kita, o kay iya kita himuon nato, ipahaom nato tong kinabuhi sa nagbuhat kanato nga mao ang Dios. Ang pangutana, seguridad ba ang gusto sa Dios diha sa atong kinabuhi? Yes. God wants to give us the ultimate security. Ug unsa man ang ultimate security nga iyang gihatag? Mao man kana nga mingon siya nga ang bukasyon nga atong puy-an kinahanglan usa ka balaan nga pagpuyo aron kini makadala nato sa kaluwasan. That is why we say that the universal call for us all is to be holy, because in holiness it will lead us to salvation. But here is the twist, brothers and sisters, nga pag-ingon nato nga seguridad ang gipanghita sa Ginoo, ang prinsipyo niya sa seguridad is let go and let God. Let go and let God. Nga dili pinaagi sa paghatag o kasiguraduhan sa atong kaugalingon, pinagi sa mga kabtangan, gahom o popularidad, kundili pagtan-aw gayud nga ako kining gamiton, ako kining himuon sila, nga mas mapalalom pa nako ang pagpuyo sa akong bukasyon, pinaagi sa pagpaambit ni ini.
Diha sa istorya ni Kristo, klaro, ang usa ka dato naghuna-huna sa iyang seguridad tungod sa iyang maangkon. Maangkon niya. Dako nag-abot akong uma, gubon ko ang kamalig, aron napadyug ko'y daghang abot, unya secure na ang akong kinabuhi, maglipay na lang ko, chill na lang ko sa akong kinabuhi, ayos na ko. Pero mingon ang Ginoo niya, karong gabi mamatay man ka, asa man na nimo, kung saon man na nimo imong kaptangan. It is sometimes that we are lured into the principle of possession that we think that we can have security. Pero ang misteryo sa Ginoo, mga igsoon, bali. No? Let go of these things, for God will secure you in your life. Use these things for God. Don't use God in order to secure things in life. Mao po ni ang atong lantawon. Siguro mga ginikanan, mananghid na o na inyong mga anak, nanay mga uyab, no? O kaha ang inyong anak, no, na malandong, unsa may kuhao na kung kurso Di ba mangutana man na sila? Unsa may basihanan ninyo? Ay dahi pag nurse, kay ang nurse dali lang maka-abroad og dollars ang sweldo. Ay dahi ayaw gyud pag maestra dahi nganuman mo ending lang ka nga maninda ka og bra. Oy, dahi dong pag abogado dong kay maayo ka mo sulti, no? Unya paningkamuti nga mo tap ka sa bar, aron bangiitan ka, di lang ka abogado nga unsa kundi abogado nga kanang di kampanilya. Wow, gahum. Mao ni mga kaigsunan ng atong lantawon, kay gibasihan nato usahay sa pagdetermine sa vocation is the security in this life. Ug mingon ang Ginoo, hoy, buang! Kung kana imong basihanan, buang. Kay nganuman, you miss the point. Nga ang the greatest security is that He who gives salvation to you. Mao ni ang atong paningkamutan. Kay kasagaran sa kalakaran, bisan pag maghimo ta diha sa eskwelahan og mga career pathing. Career pathing. Unsa man yung ending? No? Kini bang path nga akong gisubay, makakwarta kog dako, mahimong kinabuhing hayahay, mahimong kinabuhi nga ako dili maunsa sa akong kaugalingon? Kana ba? Mga kaigsunan, tan-aw na tong kinabuhi ni San Ignacio sa Antioquia. Giordinahan siyang obispo ni San Juan Apostol alang sa Antioquia. Unya, isip po sa kaobispo, sama sa itong mga obispo karon, na dihay sense of power, na po diha ang sense of human security, pero taliwala niini nga pag-ingon sa emperador, gawas mong mga Kristiyanos diha, ug isalikway niyo pagtuo aron di mo mamatay. Ni gawas si San Ignacio uban sa iyang mga tumutuo ug ni barog sa ilang pagtuo. Busa gidala sila sa Roma. Kay dito sila patyon. Samtang naa sila sa dalan, no? Nagsuwat siya na ay 7 kabanggiitang sulat ni San Ignacio ug usa niini mao ang paghangyo sa mga magtutuo sa Roma nga palihog lang, ayaw babagi, ayaw paghimog plano sa pagluwas kanako. Kay ang ako yung plano diha sa kabubuton sa Ginoo nga akong iula ang akong dugo, ang akong kinabuhi alang kang Kristo. Ug tuod man kanang maong sulat gituman sa mga tumutuo sa Roma
o wa sila nagplano sa pagpaiskapo kang San Ignacio bisan kung siya obispo na. Kay nakasabot si San Ignacio nga ang tinuod nga seguridad is to let go of his life and to let God glorify His works. Mga kaigsunan, ato ning paningkamutan, nga unta masabta nato sa atong panahon, unsa kabililhon ang bukasyon. That we will not use our vocation in order to secure our lives, but let us use our vocation in order to share our lives to others, even if entails sacrifice of our whole life on earth. Amen. Palihog manindog.